Happy New Year, Tay. Happy gapon, sa ngit-ngit. Happy New Year. Happy New Year, Nay. Iba sa abak Happy New Year, Nay. Happy New Year. Uy, ginawa ko luoy man. Salamat po, no? Ata. Uy. Halos na yun, no? Hi. Happy New Year. Raya na dia. Manang, Happy New Year, Manang. Manang. Happy New Year. Happy New Year, guys! Happy New Year. Hoy, Happy New Year. Hala. Nay. Ang askotro na. Ano ba ni Nay? Big. Big utong big. Happy New Year, te! Happy New Year. Punta Cross. Wala bro. Mereka ginu. Boran sa ubay. Di mo man kreti. Hadi. Taong tag-skill. Let's go. Hi guys! Walang bundag Happy New Year! Walang tadwa pa ka doon, ja. Okay, pagmata na hadera, katawa-tawa si Nini. Happy New Year day! Wako kamata gabi, guys! Dawa na na-vlog agilhanda gabi. Nagkan na ba ito kay nabagsak lagi ko kay ikas hospital, wa man mimito sa kagabiin, ja. O, doon na sila na-vlog gabi. Happy New Year, ni! Happy New Year! Happy New Year! Tapos boy, Happy New Year, boy! Mato ko sa Alicia, guys. Ato ko kasimba sa ang lugar di sa kong gianak kay New Year man unja. Duwa ko dito sa nila sa Taysinan na inja. Dito sa Alicia karon kay muli ko. Bye! Sinini ko. Happy New Year, mga fans! Happy New Year sa inyong tanan! Happy ko sa inyong tanan! Hi guys, dan ako sa series pa rin ako sa Alicia, anja karon. Magi ko simbahan, ato ko kasimba sa simbahan sa Alicia. Magpasalamat ko sa Ginoo nga si Aliana nauli dyan na gahapon. Bisan pa man di sa pauliin, arang nga dyan ang pamagasog. Pagawason na guys, ng pirma dyan ko Weber kay nagsige na magpanudyo, nagdugo, nagkamot ng kuana. Kay gusto na gazag muli, kay gimingon ako sa tatay nga na yun. Bisan man ako ka-celebrate sa pag-abot sa pagsalubong sa bagong tuig kay nabagsak kayo kay natug ko. Mapasalamatan ko sa Ginoo kay agsalya na okay na sa buog yapon ag New Year dito sa bahay kay mura malagi kalipay sa na sa among pamilya kay guwa sa mingaw jud kaadyo. Hi guys! Happy New Year yan ako unja. Ikan ko ning simba sa Alicia. Kay Alicia sa ano mo simba Alicia sa. Ubay man ko tag simba ni simba ko kay New Year man Alicia ko ning simba. Amen sa ako. Hoy, Happy New Year inyong tanan. Basta tay guys. Ano ko tay? Happy New Year tay. Happy gapon, sa ngit-ngit. Ko tagmas kay makita na kagwapa. Nanay ra di umami ko nanay na Happy New Year. Kakasap ko nanay. Happy New Year! Happy New Year nay. Iba sa abak Happy New Year nay. Happy New Year po! Agsalya na aman. I love you, Daddy! Uy! Happy New Year! Happy New Year! Uy, ginawa ko luoy man! Salamat po, no? Ata! Uy! Halos na yun, no? Hi! New Year! Raya na dia! O, sakto sa! Raya na! Happy New Year! Okay, ikaw na pwede. Manang! Happy New Year, Manang! Manang! Pansili. Happy New Year! Happy New Year! Hi! Di bago na mong bisita gapa. Happy New Year! Happy New Year po! Happy New Year! Happy New Year! Tiwa ko nakita, te! Happy New Year, te, guys! Happy New Year! So guys, kay kanang nay wala ba ko kabla gabi kay kuan bagsak ko. Kay? Parang labas ako kaputan ning mata ko kadlaw na. Kapay ka. Bahalag pa buto-buto sila. Wa ko na kuan. Ako kablag sa pasensya mo kag vlog sa ubay. Kay bagsak ko. Alas tire. Ay, dapat di ay. Sa ato pukawon. Ay makas ah. Hoy, Happy New Year. Hala. Nay. Ang askotro na. Ano ba ni nay? Big bilak big. Big utong big. Happy New Year, te! Happy New Year. Dapat yung pagkakapang gapa. At naman kami kamatiguan ka. Happy Happy New Year. Sana kami dahil kay Aron dito may nagtiguan dahil. Manangga na, nay. Undoy pa, sud. Isa pa man taro to. Undoy, ulit ito pa, ni. Ano? Undoy. Si Undoy. Ha? Kurang biba na. Great ra ni. Taman. Taman. Mana man ni? Day. Wadoy. May mong kakilak mong kadoy.
Wala kay bumati ko Happy New Year, Doy. Ay, Happy New Year, Doy. Nagkabon ko rin kita nimo. Ano ko tabuni? Kita buna na noon. Hapa mami. Day. Happy New Year. Di na dapat di ano guys. Nagilis pa ko sa taas. Happy New Year, Day. Okay. Hi guys. Kasali nagsinanay, matuko ni dito si Baba kato ang live-ban ganina kay ako na sa kagaban ganina pag live, dyan nasa kumasalyan na mo sa kami nga to si Wawa sang isuroy ka rin dito si Babaw guys. Hawid mo kay bakilid. Tungas mira do kay among pahangin mi. Magpahangin mi dari guys sa Babaw kay murag sa signal mi kay murag kita sa. Gang ka ba nagamong lab dali. Naghang ka ba naghang lab ngayon na. Hindi lab na. Iya. Ug sinanayin za. Tapos tanda og si ko nang husog di mga guards bahay ba? So ang katungasan guys. Hangat ko na hawid na. Okay, say. No. Sabi mo ko. Ako mahawid. Ako gagmay. Bakilid. Ako gagmay. Sila na niya balinay nabalik sinilas. Sige sa day. Tatlong ganit pang may ka. Bari sa imo sinilas. Mabali. Magkatagig lagi. Pwede na nanay? Oh. May di mana bang? Kani laging tiguang na ta. Ano na tiguang na. Kani kay arang gazini ka bagi arang gazini guys ka bakilid ning kanang amon ko andan ni. Uy mangawid ta kay. Mga tangtian. Ano man nanay nasusuot naman doon na. Yan. I love you. Love you yan. Love you. Salamat din mas Ginoo nga. Now kaya sa Aliana kay di para ba ito pagawasin. Ja. Bahalag may kag doktor lagi. Aga sige pugas og gawas kay. Sige naman tag wild. Ja, hadlo ko kay agsang. Agsang kamot tagdugo na. Ja mo na ningali ko dari guys. Ora ba ko ka video sa among New Year tus ubay sa mga bata. Masig na napay mangutanan nila Marjorie kay bagsak lagi ko pag-abot na sa bahay. Ja. Ay, nakabot agad yung mistuktok. Nakabot agad yung pinakatumoy, guys. Panda! Ali, panda! Yang mga ero. Ali, bang! Kabang! Ali, bang! Oh, diyan na kasi minabot ni. Dari ko nag-live ganina, guys. Balik ko. Nani pa nga hayo. Alang ka, next ka view na. Patanan mo na. Barang sa. Labang ni, pero ay, hangat ko. Makita na, kuan. Ubus. Nasa mo tulog si Baba. Di mo ko kasaka mo itong mga tigagdan. Ang mga guard ni mo na, ito kabuk na guardian ni mo na, Tabang. Ari, bang. Kaya kabuk. Kaya kasi tambunan to, Ang kantag. Sabi, nahangagagiro ka kasag nagtawag dito si Babaw. Ali da. Ali yan, halari. Magdali taday ka halanay. Narabay da kang lamok, ha? Atong palitan ni Guire ma. Anja? Pero makasayad mo dari, dili boto kag tanan dahil palitan guard. Ali da. Ali da. Ha, tiga bang lali bang bang bang. Ang bang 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 ko. Ang bang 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 bang. Ayaw bang. Bang, pag-diet na kuno bang. Inasalyanan sa to yung gingan day. Pag-diet na bang. Ang salay. Pag-diet na bang. Pag-diet ka bang kay. Grabe glawas. Ha? Mga ni ko din kay ang pangahuto niyo. Mga tulid. Kahoy ako no rizan. Dali, ajo. Ma, mga hoy pa ka nga na kay gasol. Ano na, kapi-kapi galing kag pangahoy na kay gasol. Dini ko. Kung dyan san kumpiyansa na Ano man? Aglangsang na hazang. Uy, John Mark. Diyan. Kumbensa ko no ka aglansang na hazang. Tanawan san. Pagutid na.
tama ka dari gino. Sa kapan mo dyan ah? Muli na kunak be. Atad na kulunsod. Ilang tang niya. Dan. Muli na kunak. Oh, muli hatad na ko ha. Tama ni ay tum. Nay, tara nay, kanan nila mo kasi Aliana, wakag lang mo. Diya guys. Mo. Uy, paglait na lagi, ginuhok ko, aglawas. Nakamako, mga garden na nay. Karong lami di ko na karong abre kay tinghinit na. O na ni, wala nila mo. Ano man nila mo kay sige mo daob dan ni. Ani ligyo nilang ko ni ka. Baw na hadlip man kay sil. Mana mo ko tanawon guys sa isang arang kabulga na ah. Ora, Sa gitaan. ag trabaho ag kanang nay saka ang tiri na. Mo na ang tasa. Uy hagdan. Ka man. Alagi nga bulga. Sama ni maghunod hagdan sina. Dana hagdanan. Nay hagdan pwede nagmusa ka danag. Panangkuan. Dari hagdan di Uy tara na kay nakawakwak. Andali ka mahawid sa tunog sa ka. Ay naliin bi. Hata kang kagusun sakay. Asa man to nay? Uli na ta. Tao ka na yung mayro. Nak, muli na ko nak. Nak! Anong brio? Dan! Muli na ko abang tadi ko na turi hapon na. Kagabihan na po ko. Brio sa ba? Muli na ko subay guys. Kay sakto na rin ang pagkondari. Sakto na po ko subay. Iwara ba ko kabalag sa New Year lagi dadto kay ning bagsak ko. Ilang kuan kananay sila-sila ragazin na nga kay wala naman ko nila pukawa kay mga lagi tog agsi Aliana may tuga sa kagabiin sa arang labaragang o gato ko kabalag sa ubay nansay mangutanag nga ako ning vlog sa New Year sa ubay ano na vlog kay di daas ang lawas away gasog ko pag hinay na ha katugbangan na ba karon guys gani atukad man miss bakilid karon tugbang na pud nawiray na pud ni ron sa panhawid do mo Naman. kay tugbangan ari kay hawin ka mo ay ka Sa ginawa ka na, may mga dahon. Hasag maligid ang duha ha. Bawo, laga ng sina. Ani man ay. Wag mga iro oh. Are. Labakilid ra ba day ha? Ani ni day. Tangas mo na kay wala may dahon. Day hin na magdaan. Hawid ha, hawid sa kahoy ha. Wag maligid ka. Uy, na, sige pa na bang. Hawid sa kahoy. Tangas na. Ay mo dato para madurida to pang nanay ko. Jadi naman ka subakilid atus ko an. Unahan. Ari ba ko pangasud kay ang tikas kamot. Dato tabak nanay ka. Ay, kora sanay. Ito kayo si Dandari dito ra. Da kay bakilid di ko kakuan. Oh, Kung suwagot magiring ganiyan ay. ang huwag. Amang patanaw sa among bahay, guys. Pasubos to ah. Ito niya na puti. Ano na ah. Hindi mas ibabaw. Naamo ni among kanang sa kaandari pa signalan. Kakaarang kakahudsan. Bakilid. Sa gananon mi datos kanang katong gimahimuang sa gimahimuan bitaw sa ang anak ko tree house kay. Ang sa kabugnag hangin. Init maron. Pagbunga na ginoo ko mulingkod ko sa maligid ko. Hoy! Inuuning mga iro ah. Ito ka na. Ha? Bisaan ako nila sa nanay, nawahin ako to. Nauna na sila tigbang to ah. Pas ubos. Sana sa lelang si nanay ito ah. Yung tigbang na. Pakilig kasi ni Dani. Ito nga sinog, tigbang na pa din nagkuhan. Pagkinay mo nay! Wala may kay panintun sa kananig mabuntag. Nagakuha pa ko ilis kay ikan malagi ko ning simban sa akong vlog sa nina muli na pagkuros ubay tad-taod. Guys, kanin mo daling lugar ah. Kakadong dinigi pamaksi floramid sa Umigas katong nagso si Jagaon nga nangahoy. Mo ni kani dining dapit ay gi kuana ni kabang. Dining dapita mao ni dinhi sa gipamakog Umigas kada ni sa nangahoy. Paginay daya. Tara to ah. Paginay.
Hey guys, sagdali ko uli kay mabutron si Mama Julian Family Vlog katubang ang manghud nga naas maribuhok dya. Kanang may salamat ka dun inyong tanan guys ha nga kuan si dya kanang nakapasanan si dya salamat yung suporta. Namonetize sa si dyan sa kabuwan namonetize sa dya karon dya. Mga ko sa dani kay mo gakas ko na po sa mo great po si dya o Happy New Year sa among mga ginikanan. Ingana mi kasweet sa among mga ginikanan guys. Nasilas na na ito Para na pa doon nasilas kasada. Oh! Ano naman? Tawagan yung mama. Ano man, gimingaw ka? Yan na. Salamat yan ang Miss Ibus. Oh. Ingat. Hi guys! Gana po niabot agahang mangho dari ning great tapos sila New Year lagi nila sa tignan may mga butang nga sini mga anak ni Risto no. Kay bisag lazo mo uli ka dari para mo kisog mo kanang nay amin sa among ginikanan. Na! Happy New Year! Tanan! Ikong gas pa ninyo guys kay monetize na 1 month tara. Karang kasud ka. Kuhanin mo na ni Julita na. Salamat ninyo! Murag nawang ni Flora Menza. Sarap din yung pagsuporta ni Zan. Alam mo tayo sa gasusitza. Salamat ninyo kay Ikakuan. Ikakuan nga naman tayo sa kanang pamilya na mo, sa kanang na vlogger. Ikatulong ko, ikalima, ikapat si Manay, ikalima si Zan. Diyan, ikanang napos alit, sa Bertona, sa Borato, at yung kalimti. Masising pa mag-apply. Pero pala guys, thank you so much guys sa inyong pagsuporta ni Mama Julian Family Vlog. Salamat! Salamat din sa pagtanaw kay tanaw nimo, tanaw ko na ako. Happy New Year ko na nito Happy New Year! Happy New Year! Wala to, kay muli na po sila kayo, dali. Muli na ako guys. Bye-bye, Day. Love you. Ay, kiss, sabi. Maron. Papagali ko. Maron. Lakata. Manaka. Wapa lagi. Mana. Ako, wak pagod ganina ang tupag-abot. Kiss, di ka kasi. Bye-bye. Kiss ako. Ito na ko, Tay. Nay, ito na ko, manang. Manangga. Hubog na. Miksik man. Ayaw pag-liksik. Sige, tay. Mayang. Bye. Tere. Hoy. Bye! Bye.